RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, nataw kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan o pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaning tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Jomar, usa ka graphic designer. 28 anyos. May live-in partner ug may anak. Nagpuyo sa Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong trabaho. Aron yung sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Wapagid ka makakitag trabaho, Jomar. Wa ko manggid mo eh. Puro ra mo na rejection sa akong madawat sa kumpanya ma. Na, basin dili pa lang gitingali para na ni mo nak. Salig lang sa Ginoo. Makakita na lagi kag trabaho. May lagi unta mo eh. Kikinahanglan na jud kay kong trabaho. Mabdos na ba si Hazel? Nak, may pagwasan nato ni Kihata. Day. Unsa ka kung ipakuha ko na lang ng bata, ah? Uy, day. Ayaw yung nagbuhat ha. Kapit na nagsada, day. Kagaba na. Uy, na-stress naman ko ani, uy. Unsaan naman lang ako pagpanganak, Pon. Parehas ko tang duha nga way trabaho. Unsaan naman lang. Ayaw lagi kabalaka lagi. Ako'y bahala ka na, okay? Mangita ko pagi. Ay, dili di ka pasagdan. No, di pagi ko makarefer ni mo ano ba yun eh. Wa man kun may hiring ron. Mau ba? Wat-wat lang. Nalagyan na mo abot lagi. Pangutaan na ba kung kanusta? Tanaw na ko kung email balik pe. Basi na na. Uy. Thank you for taking the time to take the assessment. Let us know when is more convenient for you in this following dates for the interview. Yes! Yes! Interview na gagawa! Yes!
Thank you, sir. Thank you kayo. Pero watay kontrata ini ha. Project based ni siya o di na kinahanglan ang kontrata. Ay saling-saling lang yun ini. Sige, sir. Nadawat na ka? Oday, nadawat ako isip graphic designer sa usa ka marketing agency. Di ba, niingong ko nimo? Naargi pa agi ang taranday. Kung ayaw na pagunahon na og butang nga maka-stress nimo, okay? Maoy atiman na noon ang imong pagmabdos. Ako na'y bahala na to. Salamat, Jomar, ha? Ayaw ka bala ka. Inig-panganak na ko. Mubalik ko sa kong trabahoan sa una. Aron nagkikabag sa tanan. Ay, di sana natusgutan dayo eh. May akong gusto gud nga, safe mong duha sa tong baby. Salamat, Jomar. Dong, kaniya pa man kang nagatubang ana imong laptop. Wa pa ka mahuman? Wa pa day. Kinahanglan ko mong submit og tulo ka campaign designs og social media materials kada buwan. Kaya kung dili ko ni buhaton, wa sa ko'y madawat nga sweldo. Sige, uy. Kutawan na lang tagkakapi. Aron dili ka dukaon. Salamat day. Na may kwartang ni Soul sa kong Gcash. Na may text diri. Jomar. Gisend na namo ang imong first sweldo sa imong Gcash. Kindly check. Yes! Yes! Naaragin akong first sweldo! Ay, salamat, Lord! Salamat! Grabe yun akong lipaya sa diya nakakita ko sa akong first sweldo nag-send through Gcash. Mura ko gubigbayo sa langit kay dili sa diyanong katidad nga ako nadawat. Hangtod nga nagpadayon akong trabaho o gisulduhan ko every end of the month nga wa joy palta. Pero human sa pila ka buwan, nahibog na lang ko nga dili naman gyud kayo akong sweldo nga kung boto na naon, dili magiunta ni sila madili paghatag nako sa sweldo. Unya, Hala, saan naman ang atong mga bills, man? Pulos na rabata overdue. mabitay akong nahuna, day. Sige lang, day. Ang atong savings lang una, ang atong kuhaan. Ako raon niya ni follow upon. Wa pa ang bayad ang kliyente, Jomar. Paabot na ta? Sige, sir. Salamat kayo. Ay, salamat. Salamat yung taon. Naabot ang yung taon akong sweldo para sa last month. Ay, salamat. Nanadong? Oo, day. Salamat in taon sa Ginoo. Sus, kuyawan biya ko kay murag. Murag biyag limingaw yun. Wa man kayo mga projects good. Mao pa? Pero mayon tagdili lang dayo eh. Si Bako ilang taon. Usao na lang. Ang akong supervisor nag-chat sa WhatsApp. Jomar, sorry to inform you, you can discontinue your service to our company as we are facing really hard time right now. Good luck on your next job hunting. Oh, kinuha ko. Unsa?
ipaloob na pito na ako, day. Di bang ko replyan, oy. Ay, kung ingnang di na ka mabayran ato. Mauntay akong concern bisang mabayaran lang ko sa akong last pay. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Doon na ba ko'y katungod nga pangayoon akong last pay bisag wa mi gipirmahan kontrata? Ikaduhang pangutana. Unsaon ako pagpamatuod nga nagtrabaho gud ko sa kumpanya mismo bisag wa mi kontrata? Ikatulong pangutana. Pwede ba nako sila ma-report sa dole bisag freelance ako? Unsa may mga procedures nga dapat i-follow kung dili gud ko nila bayaran sa akong last pay? Ikaw pat, o katapusang pangutana. Doon na ba ko'y katungod nga mugukod sa akong separation pay o back pay bisit informal ang among setup sa diyang na-hire ko? Palihog, tabanging tambagi ko, kini ang akong suliran, Jomar. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini sa Attorney Elaine Bathanog. Ako karong adlaw ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto legal. Of course, sa mga medical natong mga pangutanag, mga problema guys, na si Dr. Rene Obra. Busa, unsay atong gidugayan, please ipada ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw, hinaot unta sa matag-adlawng maminaw ta, leksyon, inspirasyon ang ato ang makuha og we will remain to be grateful and thankful kay naay kasulbaran ang ato ang mga problema, naay solusyon, naay mga tao sama na ato ang programa na as Dr. Rene Obra, na as Attorney Elaine, natay mga kaabag nga mutabang nato, meaning to say, there is hope. There is always hope, mga suking tigpaminaw, no? Ayaw gyud mo kawad tangan og pag-asa, ayaw og ka-discouraged, ayaw patakag himog desisyon nga magmahay ta later on, di ta magpada sa atong kalagot ug kaisog, no? Kay ang pulong nga mugawas sa atong baba di mabawi baya, no? So hinay-hinay lang, kontrolahon lang yun nato atong kaugalingon, no? Di magpada sa feelings. Kalma lang guys, okay? Letter sender nato karong adlaw kay si Jomar Legalta, turned 28 years old from Cebu City. Ang iyahang mga pangutana, no, tungod ni naaman ni siya trabaho, napadapag yun sa iyahang, nakatrabaho siya. You know, kasabot yun ko feeling anang first sweldo. Kanang ganing mga mura kang gibayaw, sakto yun na yung ingon. No, nga kanang ma-inspire ka, malipay ka pag-ayo, no? O niya, mahugno gyud tag usahay, magka-problema, malagi gyud pod ato ang trabaho, no? So, nani siya pangutana kabayin siyang sweldo, kay naundang man siya, o niya, na-issue siya sa iyahang last pay, no? Unang pangutana, doon na ba siya'y katungod nga pangayoon ang iyahang last pay, bisag wa sila gipirmahang kontrata? Of course, ang imong gitrabahuan, you should be paid for the services that you have rendered. No work, no pay. Nya, there is work man, there is pay. Dili pwede nga dili ka maswelduhan. Kung imo tong gitrabahuan, dapat kaniyang swelduhan. Of course, mas maayo gid untag naay kontrata, pero there can be proof man mahatag nimo nga ni serbisyo ka, no? And plus ang kanang imuhang himo nga mga nadawat nga sweldo before is proof, no? And plus ang katong iyahang note, no? Nga nag-send sa imuha sa WhatsApp nga ma-discontinue ang imong service. So from the time sa imuhang last nga sweldo nga nisud sa GCash up to the time nga nakadawat ka nga your services are no longer needed, dapat ka mo dawat og sweldo. Unya times sa ang kana bayang pag-terminate nato, di man na basta-basta, dapat baya na ay 30 days notice. Unya kung wa man ko kabawa man musulti kung unsa na gyud ni kadugayan, no? Pero wa pud ta kaabot og tuig, siguro wa tay
separation pay, but, ang katong pamaagi, posible ba yan ng illegal dismissal? So, pwede kita mo adtog Department of Labor, kay dili man na ingon anak, kasayon lang, pagtangtang og empleyado. So, therefore, base na atay illegal dismissal diring dapita. Okay? Ikaduhang pangutana, unsaon ako pagpamatuod, nga nagtrabaho gyud ko sa kumpanya mismo, bisag wa may kontrata. The fact ba nga giteksan ka sa WhatsApp, nga your services are no longer needed, ug naa kay madawat katong transaksyon nimo sa GCash ug mga notice nimo nga mga payslip nimo baron no pinaagi sa text or WhatsApp, that is proof nga empleyado ka ug gitangtang ka illegally, no? So that is enough. Dili kinahanglan usahay kontrata, although honestly speaking, contract is the best evidence, but there can be secondary evidence to prove your employment. Ikatulong pangutana, pwede ba nako silang ma-report sa dole bisag freelance ra ko? Unsa may mga procedure dapat i-follow kung dili gyud ko nila bayran sa akong last pay? Okay, then I suggest you go to the Department of Labor and Employment. Ilahang opisina na din sa Gorordo Avenue, naapod sa G Mall, dapit at mga ng Queen City, para makipagsena ka mapatawag to ang katong kumpanya para mahusay mo sa imuhang dismissal ug sa imuhang last pay. Ikaupat ug katapusang pangutana, duna ba ko'y katungod nga mugukod sa akong separation pay or back pay? Bisan informal lang amo ang setup nga na-hire ko, the answer is a definite yes. Sacred kay ning pagpanrabaho. Right to life, right to labor and employment. These are guaranteed human rights nga giprotektahan dili lang sa atoang saligang batas or sa constitution but also in our labor law, no? Atoang mga mamumao are really protected by labor. Mauna nga modapig gyud na sa imuha adto gyud sa Department of Labor and Employment because you are entitled sa imuhang last pay, and I think they may have, no? If I'm not mistaken, if kay ang ako ang nakita dire ang katuramang chat, no, posible nga naay violation sa pamaagi sa pag-dismiss nimo, and they may have committed illegal dismissal. So, pwede pa mong masturyaan ug mahusay sila didto, no, kung ipatawag sila, please go to the Department of Labor para maprotektahan ang imuhang katungod as an employee. Di na mo matter karon, naamang kay proof nga empleyado ka, dili lang man kontrata ang proof. Okay? No, dili wala na nag-ingon nga why kontrata, why employment, dili oy. There are other ways to prove nga empleyado ka. Sama sa imong payroll, sama sa katoyang text nimo. Kaya anong gitangtang man kag di ka empleyado, di ba? So ana na siya ha. So dole ta guys. Jomar adtos dole. Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kay salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.